May buntag sa tanan alang sa atong hamubo nga pagpaambit sa pulong sa Dios. Niining matahong kabuntagon atong nakita nga ang atong Ginoong Kristo sa dihang mipauli na siya sa iyang natawhan nga ang mga tao lisod nila dawaton ang iyang pagtudlo. Numduman nato nga pamilyar kay nila ang ilang maginikanan, makaila, makaigsuunan sa ilang lugar. Muna ang mga tao musulod ngayon ang pagkatawhanon atong mga pagbati, mga emosyon mo ginay mo kuan dayon. Labi na kay nakita nila nga unsa kay ang nahuman ang pamilya, labi na pamilya nga pobre, luoy kanang tanaw na to ang pamilya riti nga pobre ka unsa imong nahuman sa imong educational, labi na wala ka makahuman og labi na wala ka eskwela og theology, wala ka makahuman og ato pala sa college level, elementary ka na una nga yan ito sabo na sirado kandado na dayon. Kung na sila sa imong atubangan okay pa na sila paano na pagbiya nimo dito na din mo gula ang mga istorya nga sa bato nga ano tawa na uy pastor naman dito di ay uy paglangyaw din wala pa man to'y nahut karon pastor naman day gawas ko ingong ay pare sikat pang pare ba sikat baya sabi na kay graduate ka pang pastor ka para na nang pas katong nakadumduman magikudo na ni nung Dodoy kanang pastor sa freedom nila alahi lang na sila gliyon dikon mo ba nga musilingan des gaho ba si Ditro lahi nam na siya gaon kay pastor nam siya sa Faith Tabernacle mo to nga imo na dayon na day kay kinaiya nga lahi nam siya gliyon na siya muna dang dauton yung silingan kay tungod kay lisod nimo dawaton labi na nga magtudlo siya diya sa pulong sa Dios nga si kinsa ka man magtudlo nako nga sa una mamalitay ka rag bakal ana ba mamalitay rag bakal karon ana makurat ang mga tao normal gid na sa tawhanon nga espiritu sa tao nga labi na sa atong naman dayon ta atong karong atong waron gisalikway nila si Jesus sa itong ebanghelyo karong adlaw ipakita nga si Jesus sa mga tao sa lungsod nga iyang gipuyan para sa ila kaila na sila kang Jesus tungod kay pareha man sila og lungsod nga gipuyan ug kaila sila sa pamilya ni Jesus. Makahusga sila kaniya tungod lamang sa mabutang nga ilang naibawan og nakita apan wala sa mabutang nga iyang nabuhat. Atong hinumduman mga igsuon nga ang atong Ginoong Kristo wala niya ikaulaw ang iyang pagministeryo unsa man ang ikasulti sa tao kaniya. Wala siya mabadir na normal man na kanilang bitaw nga ang usa ka propeta tinawod sa bisan din siyang dapita gawas lang sa iyang kaguling lungsod nga iyang pagbuhat kilasing-kasing kato niya pagbuhat niya sa gipabuhat sa iyang amahan nga dili lang ingon nga kung dito lang sa kuan sa templo kung pag-abot sa ila maulaw na wala siya ibalo siya nga ang gihatag kaniya sa iyang amahan dili iya kung dili sa iyang amahan nga to sa langit aron mahimaya ang iyang amahan mo sa diya sa atong kinabuhi unta pod nga ita wanang gingon ako may usay bita mag ni father diya sa kuano sa Kristi magisigot me na usay ta kita usay ato bula-bula lang itong ba kung asat na makasulti bitaw pag makagawas na ta wala na kay nga nung daghan naman day manulod sa itong una-una kung tunatas gawas
Kay pag napatali sulod sa simbahan, ang mga butang espirituhanon may musulod. Pag tuwa na tas gawas, babay. Inaman dili ta eximti dila sa matag adlaw diya sa atong paglawi kun dili ngayo tagtabang yapon sa balang Espiritu Santo nga dili na to kaulaw ang mga butang nga gikuan sa atong amahan nga gisangon ka nato sa matag usa nga lailahi man tag mga gasa nung duman nato. Napangutana sila kung asa niya nakuha ang kaalam nga mga maayong butang nga iyang nabuhat. Labi na kay siya ang arapanday dakong katingala para kanila ang iyang kahibalo ug mga butang. Nay mga tao nga dali ra ka hukman tungod sa imong mga kaagi. Mga tao nga lupig pa ang judge maong gitawag na judger. Dahil sa bersikulo, balikan ako ang bersikulo 57. Mingon si Jesus kanila nga ang propeta inawd sa bisan asa gawas lamang nga iyang lungsod nga iyang gipuy-an. Nganuman tungod kay sila nagkulang sa ilang pagtuo diha kang Hesus maong wala siya muhimog bugaro didtong dapita. Nakoy basahon sa Juan Kapitulo 7 versikulo 15. John chapter 7 verse 15 na nagingon, libihan ang kahibulong sa mga kadukuan sa mga Hudiyo og miingon sila giunsa man niining tawhana pakibalo og daghang kayong mga butang nga wala man siya makaeskwela. Ilan ang question sa mga Hudiyo ang atong Jesucristo no nga giunsa niya makahibalo nga wala siya grado. Ana gyud ta eskwela di siya pero dili gyud ya sikat nga mga eskwelahan. Nga nga usa itubag sa atong Ginoong Jesucristo sa bersikulo 16. Si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako kun dili sa Dios nga nagpadala kanako. Verse 17, ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios. May balokon ang akong gitudlo gikan pa sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Itong hinumduman nga diya sa atong pagbuhat dili makapadayon kita o dili ta mabader dili man ano nga dili man tanan nga salamat kay punta na mga wala makahuman sa eskwela pero nagpagamit sila sa gingharian sa Dios. Kay sa gingon ng obispo at atong obispo nga atong mga niyag atong mga ebanghelyo sa Mark chapter 6 verse 1 to 6 dito nga labi na kay gabay ka normal gi ka na agi naman pagbibiay sirado kandado ang atong kasing-kasing unahuna mangyabi pa ilabay pa kay dili naman una na ya ang Dios dili na magapamuhat labi na sa mga tao nga sirado kandado kasing-kasing duwa na mabuhat kundili ang mapaubsanon sa pagbuhat sa kabuton sa gihatag sa Dios kaniya nga mga buluhaton diha ang Dios magpamuhat. Anong duman nato na nga itang tanan i-challenge din kini nga ibang pirmi akatunong ginako ni katupon ni aging tuan mao gyud mga paglutos gyapon sila kay ako gini ilang di ako hinumduman nga dili ko exempted ani nga kitang tanan magapadayon kita diha sa atong pagbuhat nga malipayon uban ang gugma diha sa atong makagahom nga Dios. Paunsa kita makapadayon sa mga bulhaton nga iyang gisangon kanato. Labi na gid sa tag-adlaw maginagmay o dinagko atong bagabuhaton sa kinasing-kasing.
mo na tong ebanghelyo may buntag sa tanan palihog manindot.